Kaunta guys na ay kamuti, na ay niluto na ako nga din hiwa dito, na ay kinilaw ni Papa nga din hiwa dito gyapon. Guys, dito kami nagpa-signal ni Lia TV at saka si Utik Channel. Si Utik Channel nandoon, iwan ko kung ano ang binili ni Utik Channel. Dito kami banda sa may taas, nagtungtong kami dito guys. Ngayon ay punta ako doon sa aking friendship na classmate, na batchmate na si Tinay, my savior. Thank you so much talaga, and shout out to Christina Kiblat from Tagbukbok, Talisayan, Misamis Oriental. Maiwan ko muna sila dito kasi nag-upload pa sila at saka loading na loading ang data ngayon dito sa among gilingkuran diri sa hagdanan. So sila na bahala kung i-upload ba nila pagpadayon or dili. Basta ako mag-upload jud ko karon una ko mupanga sa bukid. Pero bago ang lahat, punta muna ako doon sa Tagbukbok. Dili na mo bi. Ignas Utik na. Asa may saging binili ni Madam Utik. At saka si Lia TV, ang ngipin ni Lia TV ay nagtukar na naman ang ngipin ni Lia TV. Eto mga sis, punta na tayo sa Tagbukbok. Makeup ka? Ang ako? Ha? Thank. Dito no pangat? Sige. Ang akong motor, tara na akong bilhin dito. Bawa mo dyan. Ako na doon. Ayan. Hi! Manggawas na mo? Hello! Ulit na sila. Madam! Kaunta? Mingaw? Okay ra. Asa ka ba? Ato sa Tagbukbok. Nga. Kumain sana ako na ako ni Kaon. May mo basurahan na na? Nada ni. Lalo karto. Si Madam, wala pa nagkuhan Madam Dan. Kahapon, siya. Mabilis siya. Buhay mo bantayan? Dagan dito, dagan dito. Ha? Pero, di man kay busy no? Karon. Dili kayo. Sige Dam. Ato ko sa Tagbukbok. Ato na ta guys. Be! Arin ako. Tignan ka. Itry na ako dito sa highway, Manakayan. Sakay na ta guys sa TriCab. Lagi. Hair na ta guys, banda sa ilahan ni Tinay. Dako agiro guys. Tinay! Nagmodule na pud ka? Bago pa nagsugod. Pauli na ta kay naana ang akong tuyo na kuha ko na. Nakuha ko na. Tinay, arin ako! Salamat jud kaayo Tinay. You're my savior talaga Tinay. Pauwi na ko guys. Going to Balingwan na. Wala isda. Pagtarong. Nada ni si Kuan, Marvin ug si EJ. Diara. Kay sundoon na po nila si Lini. Nya ana ta diri sa sulod sa merkado kay basin na apay isda. Nya pangas na din ta sa bukid no kay gabiin na. Ay, may ganit kay abli pa.
Mura. Tilapia na lang. Isda. Tilapia ra na. Pila kilo ani dam? Sige, isa ka kilo. Ha? Dagko kayo. Wow. Dagko. Ayun ang dagko kay ikaw na. Kana isa ka kilo 200 dam no. Ang bangos tagpila dam. Dagko kayo. Ah. Tira, tira. Dah. Kana lang siguro ako Adam. Kasi tilapia. Kana ah. Amag. Amag. Kani amag. Bukos giro. Pwede idubli siya dam. Ya gua lah di lain-lainan aja. Unda mo. Kubutan, kubutan. Salamat dam ha. Salamat so much. Sarado na ya. Apalit ko ani ko an panakot. Kaya na apa may abli. Kadto sa dam ha, pili-pili sa ko dam. Dani na lang kay para. Pili po ko dani dam para dili mahutdan adto. Palit po di. Palit ko ani. Tanak dam. Tanak. Talong niya. Kamatis. Ay, sa kamatis. Guwapa king kamatis. Oh, ni usay kamatis nga ko anda. Pangit ang kuan. Kana lang siya dam. Sa paman kana ra eh. Duhaan na lang kamantika. Mga 5 lang kabukbitsin. Ay, thank you kanalitos. Palit sa kublitos. Ha, hinluan. Ah, sige. Kanina ko duha kay dagko kaayo buyag. Ha? 5 lang kabuok dam. Ay, salamat na ay litos. Nya. Kanina lang ang ketchup. Lami man po na siya. Kani mafran. Kapila ni mo sa labat dam? 12. Tulo lang bak dani dam. Pwede may kaduha og timpla. Thank you. Nada niya kuan oh. Mga ulitaw gagmay. Si EG na ni Uyab nagtrabaho Bawal sa diri maghatag kanila. sa kwarta diri dai. Asa na bawal? Ngaro. Bawal muhatag og limos. O naay nakabutang dani. Dah. Bawal muhatag og limos. O bawal na diri sa Balingwan. Muhatag og limos. Magdaghana. Basin mga kag kuan Marvin ha? Bawal na ra ba? Pauli na ko sa bukid, unya nakapalit ko daan sa kuan, kana ang nakapalit ko daan sa sudan ugma para sa panday kung naay mo to nga ugma nga panday. Kay wa ko mahibaw ugma ug mo to nga basi kukoy ugma. Nya muuna na ko nila ni EJ, kay wala pa man si Lini nag-out. Huwatan pa nyo Lini? Unsa day oras mo out Lini? Dugay lagi kayo da. Uli na ta guys sa bukid kay naarabay curfew karon sa amua alas 10 sa gabi. Curfew na dadto sa amua.
Ngayon ay paalis na tayo. Dala ko na ang akong mga nabili. Hugaw kay akong motor day. Ako na po ding pawashingan ni Daddy Sherwin. Eto mga sis, punta na tayo sa bukid and maraming salamat sa lahat ng mga nagmahal sa akin. Thank you so much sa aming lahat, sa buong family namin. Maraming salamat guys. Punta na ako sa bukid. Si putot-putot, nag-apas. Murag wala si Brownie diri kay. Wala man nag-usig. Si Daniela to ada to gigarahe ni Sherwin. Oh. To ara. Si Daniela. Agay. Nanaog po si Piolo. Apas po sa si Piolo di ay. Apas po sa di ay si Piolo di ay. Amang tuy. Ayan, sarado na. Ay. Eto. Nakasunod na rin sila ni PG sa kuha. Ang Daniela. Si Daddy Sherwin. Ano si Daddy Sherwin? Agoy, gikapoy sa dintaw ni siya. Si ulam ay ang giluto ni Sherwin, sardinas. Tapos, gisagulan niya sa itlog. Bumili ako ng litos. Diba? Etong isda. Ilagay na lang natin ito sa wrap. Bukas na yan. Paano yan? Bumili ako ng mantika. Mga time. Eto, litos. Diba? Kusyalan, mayroon tayong 2 letos. At saka bumili na rin ako ng eto, ketchup ito, all-purpose dressing. The next day. Good morning sa inyong lahat dyan. Si Sherwin ay tulog pa pero gising na kaya ang iyang tiil naglihok-lihok. Good morning. And maraming salamat sa lahat-lahat ninyo dyan sa mga supportan nyo sa amin. Maraming salamat. Ang ganda ng hair ko, charot. Bitaw guys, thank you so much sa lahat ng mga nanonood sa aking Facebook page, sa mga nag-share, maraming salamat. And shout out pala kay Brian, Elaine, Alicia, and Irma. Thank you so much. And also thank you so much to Vance Jimena. Thank you so much din pala kay John Michael Ikarma, Rodi Lagbas, Anisita Queen, Wadi TV Tabay. Thank you so much ha. Evelyn Valiser Milianis, Janine Tagaktak. Thank you so much. And also to Lani Magallanes Trahico. Thank you so much. Christina Daradar. Kiblat, my best friend, my friend, my classmate, my batchmate. Thank you so much, Tinay. You're my savior talaga. And also thank you so much to Glarcila Cabingas, Jake Basillo, Mind Vlog TV. Mayroon siyang vlog, no? Mind Vlog TV. Irma Avigitero Paulo, John Michael Ikarma. Maraming salamat guys. Lahat-lahat sa ating Facebook page. San Datahan, Maritski Ompad, Nathaniel Steven, Robert Hulum, Sinwa Memal, Gwen Cloma Lapay. Maraming salamat. And also thank you so much to Luz Minda Tumilap, si Ate Minda. Yung palagi kong inutangan doon sa ulam sa Bohol, doon sa Ubay Bohol. Shout out Ate Minda. Maraming salamat sa pagpautang mo sa akin noon.
nagtrabaho pa ako sa Angel's Burger. And maraming salamat to Bilinski, Enrico Hamama Lugmay Obalde, Jackie Morelio, Macber Kaitom Dahoya. Thank you so much sa mga nanonood sa ating Facebook page and sa mga nag-share din. Manny King, Jima Palmeda, Kagwang Kang Dako. Grabe, no? Thank you so much, kaayo. Marichelle, Peter Karen, Joy Tikling, thank you so much. And shout out talaga sa inyong lahat. Maraming salamat, Madam Irma Avigitero family sa ating Facebook page. And also, thank you so much din sa mga nanonood sa ating premiere palagi. Len Sweet TV, Risil Barabona, Yuhara Maristil. Maraming salamat. From Davao. And nakatira siya ngayon doon sa Japan. Maraming salamat. Early in the morning. Babe, sige na babe. Kay, agoy. Wama din ni siya nag-brief di ay nag-short man din ni siya. Ang Daniela, and Putot. Good morning. Naanapod si Brownie diri. Nagkaari na sa kadiri Brownie. Agoy, Daniela. Ato ni buhayan si Daniela kay buntag pa man. Naaman po mi makabantay kung iyahang gukod-gukuron ang piso. Okay, tay sapa. Dili ta kabuhian. Ini linggi ko ang niya ang silipin pa. De. Piyo. Na. Daniela. Amahog ka una sa atong piso. Para two, 4, 6, 7. Wala na ang tulo. Asa ka itong tulo na pa iyon. Ha? Kasi na-upload. Abi salida. Naabri na load, wala man na load ang wifi good. Sige na kay mamahog na ta sa baboy. Magluto ta karon sa talong. May lang ug mo to nga si Kukoy karon para matao na dahin ang tiles. Ang budik-budik dako na among budik-budik ko. Ang budik-budik. Ako na siya buyag. Ako ning ipa kapon. And then, ako po sa day na pa-injikan sa vitamins. No? Pwede man i-inject daw ang vitamins. Ambot lang kung saan nakatinuod. O kung hibaw, anak. Ito mga sis, mamahog na rin ta sa atong baboy early in the morning. Kinabuhing bukid. Good morning diha. Unahon na ito ng mga hayop. Niaya din ka magpuan. Prepare sa pamahaw. Toy na mo. Amang toy. Magsugbata sa talong kay ato ning butangan sa itlog. Naanay naluto dadto na talong akong dugangan kay naana si Kukoy o si Papa. Thanks God kay makasugod na jud. Ate Mar, mataon na jud ang imuhang tiles nga gihatag sa ako. Thank you so much kayo. Manindot na jud ang atong CR. Butangan na gito na ko siya alkuba. Kay naka-tiles unya. Walay kuan. Palitan na yung suspans na yun. Alkuba ha? Suspans. Kaya di mo silbigay yung baho. Ang baho. Unsa man na siya? Koy, mahal ba na siya? Brator na kayo. Mga siguro. Exospan? Suspans.
Kahit nagatong gamay. Gamay lang nga kuan. Namay pa na na. 5 by 5. Ah, sige. Di ratong sunod bang talong. Kaya ako rin buwasan na yun. Ang mapalit mo nimo. Ah, unsa man ako paliton exhaust fan daw wire da Wire. daw kanang switch Oh. daw Electrical nimo. electrical tape. Oh. Ah, ilista na ako kay basig. Ang tiles nimo sa one tile trim nakapit ka Unsay tile trim? para sa one niya kanto. Asa to pa? Aw murag naada na koy oh. Ako itong ipaipusan ni Sir Win. Mao ba na? Aman. Kanang da sa taas? Atok Ay nasa ato. tile trim. Stainless na siya. Ang sa ba? Dili plastic. Naay nagtinda sa tamban. Magkuan ta sa tamban. Nya naatay kuan. Oh! Anak siguro na karon. Dali, dali! Di na kadungog sa imo. Hala mataod na ang tiles karon, perfect. Pero ang plywood ko dili na ko palit plywood. Ikaw, kanina ba kami or Oh, murag tulo pa nakabuok. isa ra may magamit diya ko? Isa ra magamit diha. Oh! Ah. Isa ra may magamit. Tamban! Oh, mo ari ra na dinhi. Maya kay kumain namang dalan na na. Ah, naglahos ho. Sige, kigpalita sa tamban, guys. Isa may kono dali sa naling. Ha? May kono dali. Nagkuhan ko talong, sugba. Patsada mo dami. Patsada. Patsada ko na. Di ara ang uban. Talong. Nya ako gidugangan kay para busog yun kaayo sila. Palitas tamban kay. Kay para makakilaw na yung tag tamban. Kagi man na dire, kagi. Ay, wala siya naglahos. Ah, hadlock siguro ang driver. Huna-huna sa driver. Agay, balintong talani ba? Na, murag duha-duham siya. Ha? Panguros siya. Bang! Panguros bitaw. Panguros siya. Kuan magugay na dana, sapa. Yayo naman. Ha? Di kay ang yuta nga kuan kay dili ba naag pukot ang ligid. Ah, nara nakatugbong ra siya. Okay. Da. Ikaw ha, igat kay ka Daniela ha. Gigukod na sa nimong piso ha. Bantay ka jud karon. Wala pa na luto ang atong talong. Apay lang sa nimo. Oh, ay tan-awa lang dana koy sa kuan koy. Sa katong butanganan. Palitag isda tamban. Tamban, kilaw na putag tamban. Nya. Dami man ang kinilaw jud. Halang kaayo di ba? Dagko di siya. Nagko. Labas pa. Labas kayo. Labas pa sa nagtinda. Napang tamban labas pa. Natinda yung taon na niya. Wala na yun. Sige, Laya na natinda. Laya na. 150 tanan. Ang pag nabukas ang paglarabit ka na ko ito lawat. 150. Dami ihatag nila. Ah, dami. Kuaray ka. Dara, dugangin na lang isa. Ano sa? Kay para kuan. Lami sa ni pirituhon do sugbahon. Jadi sinugbag dan ni kay tambok ba. Lagi. Katag man. Di. Ako na ni. Kani kay init pa. Ah, dana na auntie? Da, nakuhaan na da. Na, bayad ako ha. Oh. Salamat. Kaya ang kinilaw biya kay ang 1 kilo insakto rin kinakilaon. Kaya atong kuan tamban magkilaw ta karon. Ay sa mutig hatag ang tinisa. Tuters wala pa si Sherwin, nagtugway si Sherwin sa baka. Siya ra dani magmaniho sa kinilaw. Kay para dami. Ala. Liki na. Nagliki ang liki. Ay.
pa'y tubig nag-agas. Ahak na. Luto na ang atong talong. Ato na ni siyang panitan mga tsay. Nga, ang kamuti. Diba nara akong pinanitan na. Ako gidugangan para daghan. Daghan sudan. Ako ni siyang butangan sa kamatis. Sibuyas Bombay. Daw. Bawang. Oh. Lamig na. Init ka ayo bayot. Okay. Pagkalami. Init. Karon ato ning buakon ang itlog. Okay. Mama ni siya ang atong i-coating ganing kuan. Ayan. Sa atong talong. Nya ang kaning mga panakot kompleto ni Day na ay kuan dani na ay kamatis, sibuyas Bombay o bawang. Nya butang nato siya bitsin. Gamay lang da. Ala nadaghanan sa bitsin bayot. Asin. Parang ito. Sa pangalan to. Aligo mo Gangan sa asin. Dua ang sa tiling. Grito yung brother. Isa raman ka plywood ang magamit dito sa kuan kay no Sa kaplayon ra. para sa alcoba. Ala ang kuan di ay karon na kay final ran ilista ran ako ang paliton tanan. Kay naa pa man di ay kuan da wire da. Daw switch. Kita nga switch yung python katong para sa siminto. Switch sa diya sa CR. Oo. Itong square. Or single switch sa katong kuan. Inana ang switch mo. Asa Biglain mo to da. ingani? Oo. Ang wala switch mo da. Ay itong inasulod. Oh, Inana ka python mo. oh. Okay, yara ang atong pagabuhaton karon lutuon. Ni ato na siyang anaan man. Single switch sa CR. Single switch ra gid siya. Dani ra ka sa kwarto magkuha. Ang sa kuan nila kay kundin na to dani sa kuan. Dani sa switch ay dani sa nairef. Aw, Masarip. dani ta magluto sa atong kuan. Pwede sagpa ni sa naong oh. Lapad kaayo. Here, magluto na ta sa atong talong. Wow. Yung dumayo na to kay daghan na ba itong talong. Okay, iluha ka ha. Ason. Oh, ana ra ka simple ang atong nilutuan no. Dito siguro na siya napalit kang mama. Naa si Lia TV siya ang mag-asikaso karon sa paniudto. Kay naa man si Kukoy si Papa diri nagtrabaho sila karon. Siya ang maglungag unya, siya ang mag-prepare, magpakain. Mario may daogan. Binibigyan tayo. Lang, tabon-tabon dani, babe. Nanay, tabon-tabon. Labas ma pa, dili. Mamahaw na mi. Nya, lami kay migsudan. Ang kinilaw to adad to sa kuan extension. Ali bidala na dani. Kay mag iting-iting na ta sa malami nga sudan. Nya ang mga iro ako silang gi kuan ununan dadto sa kuan tong na may isda nga katong gagmay. Ako silang giununan kay ato silang bahugandaan ang iring. Kay Ginoo ko ang iring. Sabaan ka adyo. Sabaan ka adyo. Min! Ay kamuti. Dalhan ni dadto bi. Kala kamuti o kanon sa? Karon pa man kaon na ta guys kay ali na bib. Kaon na sad ang iring akong gibahugan na ang iring. Di magsaba-saba. Sige na. Nga madumbol ang plywood. Pwede na bi.
Kamahaw na ta guys. Amen. Kaon ta guys na ay kamuti. Na ay niluto na ako nga wa din hiwa dito. Na ay kinilaw ni Papa nga wa din hiwa dito gyapon. Uy! Nakakala, nagtabon-tabon. Lami ba ka na kuan? Timpla? Lami sa kinilaw pa ka nang halang-halang jud siya. Alam mo na. Kaon ta guys. Tanan sige na bi. Na sila kukoy. Alkuba karon ang unahon ni kukoy. May ako ba magpalit na yun? Makahuman sa alkuba tayo sa dayon. Ba mo lang snack. Mm. Kaon. Da. Talong. Mar, hulog ba Mar? May talong Mar. Kaon ko kay para ay hangin lang. Hoy hangin ag sulod. At arayahan sa angin. Ay, ko nila yung tukad. Hmm? Ay, ko nila. Karon pa sila TV nakanha din ni. Nandot yung balay. Payag. Ato yung butang dahil sa stand. Para klaro ang naong. Mahaw ta, tanan. Sipo sa lugar. May usahay lagi ng wadi tubig. Magagas ba yung tubig dito? Usahay. Usahay, dili po. Usahay, agagas, usahay, dili. Usahay gabi agas na. Isa na magsahod gabi eh. Hanggang nga. Ang setong gay ko na. Sabaw siya. Kaon ta. Tanan. Doy. Kin up ka, kin. Apa, classmate na doy, dili. Ano sila? Gilid lang sila. 12 dito. Ah. Dahil pa ho. Ah, nagpasilibib. Bisaya niya? Amar. Kaon pa. Nabuang kusgan.